Ikaupat nga vaccination site sa dakbayan sa Talisay nagamit na samtang bisitahon sa mga doktor ang matag purok aron pag-awhag sa mga Talisaynon nga magpabakuna. Ang report ni Femery Dumabo. Nahimutang sa hawanan sa usa ka car dealer sa May Cebu South Coastal Road ang ikaupat nga vaccination site sa dakbayan sa Talisay. Hinuon gidumala kini sa Project Balik Buhay in partnership sa kumpanya. Gipang-cater nini mga kawani sa dekadiyang kumpanya ug abli kini sa tanang kumpanya sa tibuok Subo. Gibuksan kini sa miaging semana ug dulaan na sa 1,000 ang ilang nabakunahan. As a company sila magpa-register, then kanang maka-receive na dayon sila individually sa ilang registration number, which would indicate the registration number itself, and at the same time the date of the vaccination and also the location. We are told we have to inoculate as much as 300. In fact, nagitoy time nga naay nag-confirm og 400. Pero like what Sir Michael said, daghan gyapon ang dili ma-inoculate because last minute either nag-cancel. Samtang bisan kun dul-ana sa 60,000 ang na-master listed sa kagamhanan sa mga buot magpabakuna. Gani dulan sa 1,000 ang ma-encode nga mga pangan sa Emergency Operations Center matag adlaw. Apan dugang mga programa pang himuon sa kagamhanan aron mas daghan pa ang makaparehistro ug magpabakuna. Naman tayo staff sa Mayor's Office na nisulod ng mga purok to tell them to master list, to be registered, and to be vaccinated, the importance of vaccination. Together with Rafi, mag-scheduling nami na sila tulo ka experts, doctors na gyud na magpasabot kus mga katawhan, mukuyog sila adto sa purok magpasabot. Samtang gahapon pa lang gigamit na ang dugang 2,000 nga mga Sinovac nga bakuna alang sa first dose. Uba ni Jun Solon. Ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak.